Gilaraw karon sa usa ka barangay sa Zamboanga City nga did-an ang mga scooter o mga motor nga motunga sa bakilid nga dalan sa lugar tungod sa mga sunod-sunod nga aksidente. Ang detalye sa report ni Chris Sadapitan. Kini ang pinakaulahing aksidente nga nahitabo sa bakilid nga dalan sa Barangay La Paz sa Zamboanga City, kung asa usa ka sundalo ang namatay samtang samda ng angkas niini. Sumala sa barangay kapitan, sagad kuno sa mga madisgrasya kay mga bisita o turista sa lugar. El camino, buenamente rayot, kabag, cheneta subino sabi sila kilaya el subida, el abahada, kabar manada gayot, kaso sa DS mga scooter, hindi no engine brake. Ang Barangay La Paz sagad ginaadtuan sa mga tawo tungod sa maanindot nga city view ug ang bugnaw nga klima sa lugar. Apan pagbahada dinhi gahitabo ang disgrasya tungod sa kabakilid ug siko ang dalan. Sa datos sa Barangay Council, miabot na sa halos 10 ang namatay sa aksidente sa milabayng tuig ug tanan kini nakamotorsiklo. Gani nagpatawag og emergency meeting ang Barangay Council sa La Paz, lakip ang kapulisan sa Station 9 ug didto gilatag ang ilang mga plano aron malikayan na ang susamang insidente. Temporaryong gibawas sa barangay ang pagsaka sa mga nakascooter nga motosiklo sa lugar. El plano de amon mamara asi kami stopover. Chini kami stopover from kilometer 5 education kanila para pwede kami obserba si Kimodo el flow del di ila karera si ta pwede pa ba dila preno o hindi ya. I-warn po natin yung mga motorista. Lalong-lalo na po yung mga galing po sa mga resorts doon, yung mga nag-enjoy lang po sa tapos nakainom. Yun po ang talagang delikado, lalo't may angkas. Dahil pag may angkas, lalo pong bumibilis ang takbo ng motorsiklo, lalo't pababa. Kauban si Alta Rosales sa kamera, ako si Chris Sadapitan para sa One Mindanao.